gidili bagayod sa Ginoo ang paghimog larawan. Kay mao man kini ang atong sulbaron ug ipasabot karong buntaga nga matod pa sa dili mga Katoliko nga pinangga kayo nato nga gidili ang maong larawan. Apan ngano man kitang Katoliko aduna may daghan kayong larawan. Ang isyu karon gidili bagid sa Ginoo ang paghimog larawan. Ang tubag dili. Mga kaigsuonan, kung mingon ka nga ang larawan gidili sa atong Ginoo, ang pangutana sumala gihapon sa Biblia ang Dios nagpabuhat og larawan. Exodus 25:18 nagiingnan niya si Moises, Moises, maghimo kag larawan sa anghel ug ibutang mo sa arka sa kasabutan. O kung gidili ang larawan sa pagbuhat, ngano man do naman kitay mabasa mga kaigsuonan nagipabuhat og larawan si Moises. Di ba ang isyo nga mao kini nga ang larawan Dios? O kung Dios o mga kaigsuonan nganong gitugot sa Dios ang paghimog larawan? Ngunang mamalandong ta nga dili di ay ang paghimog larawan mao'y Dios, mao'y gidili, kundili ang binuhat nga larawan kung imong ilhon kini nga mao'y imong Dios, mao kanang giingon sa Exodo nga bawal maghimog Dios o larawan. Ang larawan, mga kaigsuonan, mahimo lamang kining Dios sa katao, sa Katoliko, kung ang larawan ilhon niya nga mao'y iyang Dios. Apan wa kana gitudlo sa Santa Iglesia Katolika. Na kana sa atong CCC, Catechism of the Catholic Church 2132. Nawa kita mag-ila sa larawan nga mauna ang Dios. Ug matod pa sa Baltimore Catechism ang atong karaan nga pagpanudlo sa Santa Iglesia Katolika sa pahina 132, walay buang na Katoliko nga nag-ila sa larawan nga mao'y iyang Dios. Busa wata mingog Dios Maria, wata mingog Dios Pedro, Dios Santiago o guban pa. Wa ka nagitudlo sa Santa Iglesia Katolika. Niya nang maong akusar diri ka nato. Mao na giingon sa ka psychology, unsa gani mo bugtaw sa imong baba, mo nagikan sa imong kasing-kasing o gunahuna. Dan ato kining ibalik kanila. Kinsa may nag-ingon nga ang larawan Dios, ang atong mga pinangga nga dili Katoliko, kay wa siya kasabot, nibiya na lang sa Katoliko, tungod niya ng isyu sa larawan mga kaigsuonan. Nga batod pa sa ka psychologist, nga kung unsa gani nga mugawa sa mong baba, mugikan sa mong nahunag kasing-kasing, daan ibalik na ni kanila, nga sila nagbalik-balik niya na, nga kana Dios, therefore, sila nagunahuna niya na, sila nag-iisip niya na, gikan silang kasing-kasing, gikan silang nahuna, gipahit sa Santa Iglesia Katolika nga dili tinuod. Muna mga kaigsuonan, ang maong pulong Ginoo naa sa Osias 6:4, ang akong katawhan nga laglag na sa laag gumikan sa kulang sa kahibalo. Mga kaigsuonan, mato pa ni Dr. Gödel, ang usa ka banggiitang philosopher sa Europa. Ningon siya, a lie which is often repeated enough become a truth to those ignorance. Nga kung ato ning binisayon ang baka kung subli-subliyon sa mga Katoliko nga wa masayod, mahimong tinuod. Busa gibalik-balik kining isyu sa larawan nga Dios, gidilis, Ginoo. Mo nang mga Katoliko misaliling sa iyang pagtuo tungod kay wa masayod sa iyang doktrina. Mao na ang hagit sa Santa Iglesia Katolika pagtuon, igsoon.